Di lang sa kurang menari ay kay ako kay kog pilde itong laging adlaw ay kasi akong gitari nga manok kati borsyong nitong kontra di ay nya. Magpalahi na lang ko ron ay manghantak sa siguro ko ay kay magsatari. Permente ko mapilde. Gusto. Ako itong sumunod. Kanang hantak sa negosyo. Unya, utang ko kanang antugon nga puro hari. Bato gini. Nakoy mga antugon nire. Dening utang nga nung kining. Papilit. Puro hari ba? Masyarong bigi ko kabawasan kita negosyo karon. Indot na kayo? Tawa. Puro hari. Tanawan nyo, puro hari. Puro hari, kabawas ka rin tiburo churon. Thailandese tiburo churon. Paus giro workshop agiron dire ron. Testingan be. Anto be. Kilo. Hari gini wah. Wih. Nak. Wih, bosyo dia kagikan di bosyo. Kebawa magkang ini to bisyo. Tawi. Kuyog ta. Dito ko gikan ay. Mingaw ba kayo? Dito na di ka. Dito ko ganina. Ayo. Gantag sa kay para puno-punuan na yung postas manok ba? May ka? Maganda ta. Butang sa nimo manok niya. Ikot sa nao kay Gigi. Tapi laman. May pusta tag gatos kay wala ko may tao dito, mingaw ko man kayo. Ari, diri para puno-punuan na yung manok ba nga. Imo itarik karon. Ikay anto ba? Di ikaw lang. Sige, anto ka? Ari sa daw? Daog ko di mo daog ko. 100 lagi akon. Syaro. Ari lagi ako di mo Bini. Ako na po'y antong. Pusta ko ni manok. Ikay anto niya. Pusta ko ni manok, ako'y antong. Sige, ikay pusta. Ikay. Anto. Ako'y antong. Pusta ko ni manok. Shoot. Shoot ha, shoot. Pero, sa patay ko. Sige. Ari lagi ako ko. Ikay mo anto ha. Ari ya. Siya. Ari, balik di Borjo. Ako na ko di Borjo kay hindi lang ka ako na limit yung malam ito di Borjo. Di malasa nga. Ang tukot na dilim. Ay. Unsa ko ba di nga wa man ipatay nga. Puros man din hari di ay. Ilag dito sa buwang gitu.